Mga residente sa sitio Gemilina, Uyacan sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City, mireklamo sa abog nga ilang masinati matag higayon nga mag-unload og wheat o trigo gikan sa barko paedong sa conveyor sa General Milling Corporation o GMC. Hinoon, mitataw ang tagduma sa GMC nga muhimo og mga lakang aron kanikayan kini. Ano ang report? Usa ang panimay ni Elenito Tesalona sa direktang apektado matag higayon nga mag-unload og trigo gikan sa barko ang GMC. Bantang ang ilang panimay kun kusog ang huros sa hangin. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak, gikan sa nimutangan sa panimay ni Elenito, naatla namo ang aktwal nga pag-unload sa produkto gikan sa barko. Usa among gusto mo mapakita gid ba sa footage nga tinuod among gisulti, wa mi magtumo-tumo. Mura ginay mong hangyo kita nga mapahunog. Kundi ilang pangitag pagi ba nga mabutangan lag-ali kung maghabwa sila. Dugang ni Elenito, ubay-ubay na gani sa mga mulupyo sa dapit ang gipang-ubo. Habitan ng bata ning lugar puro gipangubo. Unang pasar gimigad barangay among gilikram mo. Ay gani karo ginay ni action. Nakapahigayo na ang City Health Office uban ang City Environment and Natural Resources Office ug pakisusi kagahapon. Sa inspeksyon, ilang nakita ang aktwal nga kahimtang matag higayon mag-unload og mga produkto gikan sa barko paingon sa conveyor sa planta. Nadi gamay nga kanang abog nga mugawas pero dili gyud ing mga katong abog nga kanang bitong daghan bitaw nga maka ibutan nato nga kana bitong makapulyot bitaw gyud sa environment. Gitata usab ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga wala pa sila'y formal complaint nga nadawat ug dili pa usab nila matumbok nga ang abogayod gikan sa GMC ang hinungdan sa gihambin nga ubo sa pipila ka mga residente sa dapit. In fact, nag-istorya ko sa ako ang doktor no og among nurse, midwife in charge nga insya wala man dok kana ang atong kaso diri mga kanang sa tanan yung poblasyon not confined to the sitio nga beside gyud sa GMC nga sitio Gemilina ug Yakal. Siya wala man dok ang atong mga patient diri nga kanaging ni konsulta due to the weather. Samtang sa suwat nga gipada ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, lakip na usab kang Ferdinand Tipait, Division Chief sa Environmental Health and Sanitation Unit sa City Health Office sa tagduma sa GMC. Giingong andam sila nga mosagop og mga lakang aron kapugngan nga mapadpad ang abog ngadto sa kabalayan. Sa suwat nga gi-address sa GMC ngadto sa Mayor, City Health Office, Senro ug sa barangay, gitataw niini nga menos na ang ilang gihimong unloading activity sa may GMC South End Wharf. Gisugda na usab sa GMC ang pagmontar og windbreaking dust control sa GMC South End Wharf ug matapos kini karong Marso 12. Magbutang usab sila og dust collector system sa ilang existing hopper. Magbutang usab sila og windsacks aron matun-an ang direksyon sa hangin ug malimitahan ang ilang operasyon matag higayon nga mobalik ang huros sa hangin paingon sa mga panimay. It's not only that you're going to write a commitment, but already instructed by DENR to make a follow-up in their air quality. So nag-testing gud ang DENR and we are still waiting for the result for that matter. Now, usa sa among recommendation sa team like the City Health Office and the Senro is also to revisit the ECC of the GMC. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.